Road reblocking project sa Barangay Kanituan sa Cagayan de Oro City na delatar tungod sa pagsigi og ulan sa lugar. Gipaninguha daw sa kontraktor nga matiwas na ang maong kalsada. Ano ang dugang detalye? Sobra 2 ka bulan na ang milabay. Dihang unang nabalita sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang peligroso og daot nga dalan sa Barangay Kanituan sa Cagayan de Oro City. Aduna nay improvement sa sitwasyon sa ilang dalan karon. Kun kaniadto, puros lapok ang agyanan ug nagkarambola ang dagan sa trapiko. Karon hapsay na tungod sa mga flagman nga gimontar sa mga kontraktor sa maong proyekto. Ang pinakaginareklamong dalan sa Zone 1 sa maong barangay na trabaho na sab. Human ang pipila ka bulan nga pagtrabaho sa DPWH dinhi sa maong dalan sa Zone 1 sa Barangay Kanituan na semento na karon ang isa ka tampi sa maong dalan. Ug sumala sa DPWH nakatagda sab kuno nga sementohon kining pikas tampi apan naabtan sa kusog nga ulan sa milabay nga mga adlaw. Busa ang ilang ginahimo karon ang pagsuyop sa tubig aron mapadayon na ang road concreting nga mao'y mutubag sa mga reklamo sa mga residente dinhi sa maong lugar. Naabtan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang mga trabahador sa kontraktor nga ginapahubsan og tubig. Ang unta nakatakda ng buhusan og semento nga parte sa dalan. Hinuon kining tag-iya sa tindahan nga anaa duol sa ginahimo nga dalan. Mapasalamaton tungod makita na gyud kuno niya ang padayon nga pagtrabaho sa ilang dalan. Di para itong niagi nga halos kung ting init wala, kung ting ulan aya pa. Bali. Karon na murag ni kuan na. Karon na usahay nga ulan kuan na po sila, mapundo na po. Sumala sa Department of Public Works and Highways Region 10 nga October 2025 ang target completion date sa maong proyekto apan nadelatar tungod sa mga pagulan nga nasinati sa lugar sa milabay nga bulan. Dugang pasab ang nagubang nga tubo sa COWD nga nakapadugang sa kalisod sa ilang pagtrabaho. Hinuon ginapaspasan na daw nila ang trabaho sa road reblocking project aron mapahimuslan sa mga residente sa lugar. Hapit na magini mahuman, hinaot nga atong sabton ug tas-taasan nato gyud ang atong paghatag gyud og pagsabot kay mahuman na kini karon basig karon bulana kung tugutan gyud sa atong panahon nga wala na ulan. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.